Sa panahon karon, di ka makaibaw kung kinsa ang mga tao nga maayo og dili. Nga pwede nimo nga mahimong kalipay o mahimo usab sa imong pagmahay. Sa pag-ila nimo atong tawhana, ila-ilahasad kung kinsa ka. Ingon sila, ang mga maayo nga tao muhatag nimo og nindot na mga panghitabo. O ang dili maayo na mga tao kay posibleng muhatag nimo kasakit. Pero madawat baka ni nimo samot na kung ikay hinungdan sa tanan sa di maayong panghitabo. Hinungdan sa usa ka pakyas.